adlaw karong Sabado, Hulyo 13, mao na gayod ang ato pong gipaabot tungod kay usamang kini kapamaagi aron kita magmalipayon sa atong pagsaulog sa kapistahan sa Birhen sa Kuta. Adlaw Sabado, Hulyo 13, mao ang pagpasundayag, linawas nga pasundayag sa taga DYWS Cebu. Muanhi gayod dinhi sa dakbayan sa Usamis, sila mo hatag sa dula nga ang dina sa Wellness Park at banggayod sa Kuta Shrine. Ug salamat ngadto ni Mayor Indy, salamat ni Governor Henry S. Waminal, salamat kang Congressman Ando Waminal. Salamat kaayo tungod kay sila miuyon nga adunay pasundayag nga mahitabo dinha sa Wellness Park karong adlaw Sabado, Hulyo 13 sa mga alas 8 sa kagabhion hangtod sa alas 11 sa kagabhion. Busa dapiton ko kamo, muadto kita atong saksihan ang mao nga pasundayag sa taga DYWS Cebu. Panagsarabianing mahitabo tungod kay kini nahitabo tungod sa manggihatagon nga kasing-kasing sa atong mga kaparian, sa mga katawhan nga andam gayud nga mutambayayong ug mutabang kanako. Ako yung pasalamatan ang mga sponsors nining atong drama sa taga DYWS. Ang mga sponsors nini mao ang Panaon Parish nga gipanguluhan ni Father Rolly Lagada, ang Tinago Quasay Parish nga gipanguluhan ni Father Dexter Banuelos, ang Balyangaw Parish nga gipanguluhan ni Father Edgardo Ponce, ang Bonifacio Parish nga gipanguluhan ni Father Nestor Dohilag, ang Tudela Parish nga gipanguluhan ni Father Lanis Sereno, ang Sapang Dalaga nga gipanguluhan ni Father Elias Tabuco, ang Kalamba nga gipanguluhan ni Father Dodong Palma, ang Talairon nga gipanguluhan ni Father Cody Sarinas, ang Cathedral, ang Immaculate Conception Cathedral sa Dakbayan sa Usamis nga gipanguluhan ni Monsignor Boy Naron Jr. sa San Nicolas Parish dinha sa Plaridel nga gipanguluhan ni Father Yeye Abaldi, sa Banyadero nga gipanguluhan ni Father Mario Magkanam, uban nila ni Father Diding Aguilar, ni Father Sir Minard Pangilinan, ni Father Alcher Bukia. Sa Cathedral di ay akong pasalamatan usab sila si Father Andeljan Baran, Father Derry Ascuna, Father Jerry Lawrence Tautuan. O karon si Father Andel atuan naman sa Oroqueta City o anaa na usab si Father Elmo Melo. Akong pasalamat usab ni Father Darrell Rosales o Father Banit Cañete dina sa St. Joseph Parish, Sinakaban. Sa Oroqueta ang pare nga mi-sponsor mao si Father Edgar Canama o Father Quincy Jones Ondona, nga atuan na karon si Father Quincy Jones Ondona dito sa Concepcion, o ang mipuli kaniya dinha sa Oroqueta mao si Father Andeljan Baran. O gingon man usab dinha sa Luok Plaridel nga ang kura paroko mao si Father Jason Panagiton. Sa Aluran nga ang kura paroko mao si Father Henry Rebil. Sa Macalibre Alto nga ang kura paroko mao si Father Danny Rodinas. Sa Jimenez nga ang kura paroko mao si Father Victor Sereno, ug ang kaniadto nga uban niya mao si Father Elmo Melo. Si dinha usab sa public mall dinhi sa Dakbayan sa Usamis ngadto ni Gina Rebil, ni Baribik Raagas, ngadto usab ni Sir Wendell Talibong. Labi na gayon akong pasalamat sa Waminal family o ingon man usab ngadto kang Ma'am Faye Waminal, ngadto kang Governor Henry S. Waminal, kang Mayor Indy Waminal, o ingon man usab ngadto kang Congressman Ando Waminal o ni Attorney Ma'am Pearl Waminal. Ngadto usab ni Mr. Rolly Bangos, ni Board Member Nemesio Lakay-Lakay, ngadto usab ni Reggie Canyamo and family, o ngadto usab ni
Dr. Benny Canunio, o ako pong pasalamat ngadto ni Merlin Cipres, ug sa katapusan akong pasalamat ngadto ni Esther Masicampo. Ninyong tanan nga mga sponsors para sa drama sa DYSS, salamat, salamat, salamat kaayo. Ngadto po ni Mayor Jojo Rua sa mga gihatag nga alang sa pagdala sa mga gifts. Ingon man usab ngadto nila ni sa pundok sa choir sa 345 nga mga nila sa Kuta Shrine Choir. Ngadto usab sa nihatag og paniudto ang Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, o ingon man usab ang litson gihatag ni Vice Mayor Simplicia Bebe Neri sa Hulyo 13 kana. ug sa Hulyo 13 sa panihapon sa mga artista sa DYSS, akong pasalamat sa Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan ni Dr. Rosa Lantaka. Ingon man usab akong pasalamat sa mi-sponsor sa litson nga mao si Honorable Saulo Salvador. Ingon man usab sa Hulyo 14 sa dili pa mo pauli ang ato nga mga artista sa DYSS nga muhatag sa drama nga naguluhan kun wala ka na sa Hulyo 13 ka na sa kagabhion. Sa Hulyo 14 ang muhatag o breakfast mao ang banay nila ni Engineer Ismael Larubis. Busa ninyong tanan nga mga sponsors, salamat, salamat, salamat kaayo. Ang mao nga dula sa stage sa Bantawan dili mahitabo kung wala kamo. Ako pong pasalamat ni Father Joniver Ondo Roma ug sa tanan nga mga kaparian tungod kay sila mitambayayong kanako. Salamat usab ni William Mercadero, ni Michelle Maravilla, ni Nino Maravilla, ngadto usab ni Jessa Kanyamo. Ako pong pasalamat nila ni Arnel, ni Mario, nila ni Bewley, nila ni Yeyen, ni Patrick, o sa tanan nga mga labi na gyud ni Julian Suarez. Kay si Julian o si Louis Rodinas mao gyud ang mitagbo sa ato nga mga artista. Karon na ng gabi ha, Hulyo 13 sa alas 8 sa gabi mao na ang drama sa taga DYSS Cebu nga pagahimuon dinha sa Wellness Park, Dakbayan sa Uzamis at Bangayon sa Kuta Shrine. Busa katong nakadungog, dulhog kamo og atong saksihan ang maanindot nga drama nga dinha sa entablado, dinha sa Bantawan nga hatagag kinabuhi sa taga DYSS Cebu nianing adlawng Sabado alas 8 sa gabi hangtod sa alas 11 sa kagabhion. Kun wala kana ang direktor sa mao nga drama karong gabi sa alas 8 mao si Director Algin Abakita, ug ang drama nga ipasundayag karong gabi na Hulyo 13 sinulat ni Melvin Leson. Busa mari kita kay mauna kini ang higayon diin ato usab nga pasalamatan ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, tungod sa iyang mga panalangin ug grasya, ug tungod niini lingawon kita sa mga artista sa DYSS karong gabi na Hulyo 13 adlawng Sabado sa Bantawan sa Wellness Park at Bangayon sa Kuta Shrine. Kita kay ang Ginoo maayog maluluyon, datagan yun kitag panalangin o kita mupadayon sa atong pagkadibuto sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. God bless, mabuhay tayong lahat.